sa kaawit. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? May kining sa babae nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Ang matatampo nagdasingan nga Rizabel. Recorded by X Thunder Gaming. Hi, Rizabel. Wato ko sa inyo, ha? Ha? Ngano mo ito makasamo? Mamisita ko ni mo. Uy, ayaw pag-adto sa amo, Ronnie, uy. Kung muadto, Deko. Ha? Gi, ito sa amo. Kisabligan kita kag tubig init. Unsa? Isabel! Isabel! Pa, dera ko sa sod. Gawa sa diha kay may bisita ka. El, Oh, Ron. Ano ko dito nga niya makasamo? di ba ningon man ko nimo nga mamisita ko nimo? At ba nga sana si Ronnie Isabel kay tinarong man yung tuyo ni mo. Tarong nga na pagtaga diha. Unsa ka niyang tuyo na ako? Istorya lang gud ta. Unsa man si istoryahan na to? Naibaw na matingali ka kung unsay tuyo sa usa ka ulitaw no nga tos daga. Prangkahan ta lang ka, Bill. Nakagusto ko nimo. I love you. Time para good. Unsa man ning imo ron panguyab na ni? Oh, Bill. Og bang hinaot ko nga imo kog sugton. Prangkahan ta lang sab karon ha. Dili ko ganahan og lalaki nga naibisyo. Oh, Kusog magud ka manigarilyo. Unya pala inumsad ka. may mo man nga akong undangon akong bisyo basta sugton lang ko nimo. Oh, buhata sa. Maunay imong gikondisyon ni Ronnie? O, Dayan. Unya, unsa naman lang kung dili niya kaya ang pagbiya sa iyang mga bisyo? Oh, dili na ko siya sugton. Mao ba pa? Uwa na ka makakita ni Ronnie nga ninigarilyo? Mulay akong nabantayan. Ug wa na siya magkuyog-kuyog sa iyang mga barkada. Mayo hinuon. Tingali imo na kong sugton ron kay ako namang yunungan ng tanan ako mga bisyo. Tinuod ka ha nga wa na ka manigarilyo? Dagan kang mapangutana din eh. Naamang ko'y pagumangkon mahimo nga imo na siya pangutanon. Mao man sing ingon ni Papa nga wa na kuno ka manigarilyo. Kay tinuod man sab. Ug wa na sa kumagkuyog-kuyog sa mga barkada nga mag-inom. Basig mahimo na ko nimong sugton, Bill. Sige na lang, uy. On, ako na kang gisugot. Yes! Salamat, Bill. Ha? Mga sawa ka na ako? Oh, Bill. Anya, sigurado na ka ng imong desisyon, Ron? Yes, Bill. Sigurado na ko. Muadto ko sa inyo ug dado na ko sa mama. Aron mga tubang ko sa mga ginikanan. Ronnie. Recorded by X Thunder Gaming. Ron, karon nga miniyo na taba. Maayo tingali nga magtukod tag atumbay.
Kay dili mo gud maayo nga motipon ta dinhi sa imong ginikanan hangtod sa hangtod. Nagunaw bitaw ko, Annabel. As ka lang. Moabot talaga kita, anak. Anong baho manig sigarilyo ang sinina ni Ronnie? Nibalik ka siya sa ambisyo? Ha? Unsay gitago gud? Sultihi lang ko sa tinuod. May gitago ba ka na ko? Wow, uy. Sa may ako itago nimo. Nibalik kag panigarilyo sa? Wow, pataka nang ka, uy. Maayo lang utak ko nagsulti ka na ko sa tinuod, Ron. Ate, may isulti ko nimo. Unsa may mang isulti na ko dong? Mikuyog man ko ni Yuyo ron ni. Nga naligo sa kanang nagligo sa kabayo. Nanigarilyo ba siya? Unsa? Ha? Kinsa nagingon? Dili lang kinahanglan nga mahibaw karon. Abi ba yung giundan kasi mong biso? Nibalik din kag panigarilyo? Ay. Ayaw ko na pagbuot kon manigarilyo ang akong anak. Kay dili imong kwarta ang gipalit og sigarilyo. Ma, Ako lang klarohon nimo, Harisabel. Minyo ning akong anak din hisabay. Pero sa gawas ulitaw na. Oh. Maong ayaw na siyang pugi sa iyang gusto kay pinangga na mo ng anak ka. Maura na anak na mong lalaki. kinuha ko. Ha? Manarbaho ka? Obel kay, gikapoy na ko din sa bukid, oy. Hay, mayo kon, kita na lang doon manarbaho. Aron, makatukod kitag atong bay. Oh, sige. Pero, asa man ka manarbaho? Mobalik ako sa tindahan nga akong gitrabahoan sa una. Ganiha naman ko naabot din sa magipuyan. Pero, wa magid maabot si Ronnie. Hain man kapainguning tawhana. Oh, siya na tingali ron. Pasensya na ya. Nadugay ko. Hubog ka? Ang gamay. Naunsa naman yung taon karon oy? Nibalik naman kasi mong bisyo sa una. Usag di lang ako gugod. Lingaw-lingaw ni ako agod. Ronnie! Ha? Mamalik ta sa ato? Oron, mamalik na lang ta sa ato. Maayo dito kay makapugong pa kasi mong bisyo. Bill, Dili maayo nga anhi ka dinhi. Kay magpatuyang na lang kasi mong bisyo. Mao mamauli ta sa tong bukid. ay, Naunsa man ka? gilaay naman ko sa atong kahimtang ni sa bukid eh. Unya, unsa may plano nimo? Bilin lang ka din day, kaya ako'y manarbaho. Manarbaho na sad ka. Aron mo balik kasi mong bisyo. Ay di na nalgi. Ako nang isa ni mo, Bill. Pila naman kabuan ang nakalakbay. Sukad pagkika ni Ronnie. Pero huwag mag siya magpadana akong kwarta. Maayo kay ni ka, anak. Gimingaw na gid kaayo ko nimo dong, oy. Ni ano si Ronnie? Kumusta naman ka? Okay naman. Ano sa man? Nakasibat na yung mong laki? Ha?
Unsa laki ba? Naibaw ko eh. May laki ka din eh. Unsa ko nakipanulti nimo? Angkon na lang Rizabel nga may gikatagbo-tagbo kang laki din eh. Samtang wa ko din isbay. Ronnie! Masa? Bato kag Jinsan? Orion, kay gipulaan na kay ko ano itong kahimtang, uy. Ang magsige taglali sa hinungdang butang. Mularga ko sa Johnson. Mangita akong trabaho dito. O ikaw good. Lalala ka. Eh di na ko mo trabaho. Ani lang ko din sa bukid. Pila na ko kabuan din sa Johnson. Si Ronnie ka. Kumusta na ka siya dito sa bukid? Wa magitsi manawag na ako. Oh, uy. Si Anne maning nanawag na ako. Hello, Dayan. Day, Bel. Nadi ka dyan, Sandron? Oh, Day. Pero sa mga mga anak, Ha? Unsa ko'y mga anak? maumong ko'y tabi-tabi diri, Day, nga mabdus kuno ka. Unsa? Kuan day, Day pa. Nanawag ko ni mo aron pa ibaon ka nga gida sa barangay ang imo mga ginikanan. Kay pabayron sa dore nga gihatag nimo. Kay mabdus kuno kas laing lalaki. Unsa? Unsa man gibuhat niyo na mo ron? Wala na to may muna. Inipirma naman ay mga ginikanan nga mubayad sila sa 20 City Mail sa Dore. Unsa bisa na ko ninyo? Nga na inyo akong gingon ini. Di lang ta magdagag istorya, Bel. Magbuwag lang ta. Mas maayo pa. Kay kung magtilpon ta, dili maghihapon ta magkasinabot. Mao magbuwag na lang ta. O sige. Magpinirmahay ta. Nga wa na ta hilabtan sa usag-usa. Nagbuwag mi ni Ronnie kay di magid may magkasinabot. Sa laing bahin, nakabayad gud mi og 27,000 alang sa Dore. Kanimo Ronnie, kung nakabati ka manggani karon, manghinaot ko nga malipayon kas imong kinabuhi. Og kung kinsa ritong gusto nga makig-friend na ako, mao ni nga akong Facebook account. Rizabel P. Alod. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga galang kaagi ni Rizabel nga taga Barangay Quiapo, Davao Occidental. Uban sa awit ngayang kipangayo awit nga nagulahan, kapit lang. Ang mga kaagi gibahatan no duha sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong kidapit sa papadaw sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang ni ining talamanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaga ipada sa handumanan official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.